Sa mga tinunan nga igo-igo ra ang budget, ang saging, mantikaan, mani ug uban pa mga pagkaon nga naarakilid sa kadalanan ang madali-dali sa pagpaslak sa tiyan. Sama na lang niining bananakyuhan sa kilid sa usa ka dakong universidad dinhi sa dakbayan sa Subo nga nahimong kabahin gihapon sa mga estudyante kinsa kanhin nila mga suki. Daghan ang makarelate niini. Ikaw, ka-relate ka? Ani ang report. Mga saging nga gilunod sa nagbukal nga mantika sa dakong kalha o kawa. Gibutangan og asukar. Kini ang mga tinuhog nga saging mantikaan o bananakyo. Adunay tradisyonal, nausay pinaypay, nausay tinibuok nga giputo sa harina. Siyempre, di pauwahi ang turon nga kinaham sa kadaghanan. Nausay kamuti fries nga halinon usab alang ni adtong mahilig sa kamote. Pila na ang presyo ron? Tag-12. Anong inanaman ka dako ang presyo? Mahal man ang saging. Tag-4 ang usa. Sabay na kalami sa saging nato diri sa San Jose. Lami, tamis. Kahit nakatuig na, daghan ang mga professional nga nangagi diri sa mong kamot. Daghan na eh. Ang mga sukay ko sa una, daghan na kayo. Sa nibalik ko ba sila diri? Balik, ang usa, inaniyo po yung trabaho niya. Ang kalami sa mga tinda nila dinhi, dili lang kutob sa panginabuhi, kundi nahimo usab kining kabahin sa kinabuhi sa mga taong nangagi dinhi. Sa mo ang bananakyo diri sa may Dan P. Lopez. Doon lang ni sa universidad din ako nagtungha. Kaniadto sumulatang nag-throwback. So kung makuwangan tag budget kaniadto, atong sa Ligando gyud kining bananakyo. Wala pong labi ah. Sa una. Labi? Gawa sa bananakyo ato naandan sa una, ang nadugang ko na unsa man niya? Kamuti. Kamuti? Oh, napagi wala diri kanang kulo. Asa man kulo? Wala pa man na sir next month. So, ang kamote unsa man ni mura ni kanang kamote fries. Oh. Mahal? Pare brato-brato ra affordable sa bulsa. Dekada 80 pa sila nga nagtinda sa saging ug kamuting minantikaan. Diin ang uban gipasa na sa ilang mga anak ang panginabuhi sa ilahang mga ginikanan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.